Radyoman Michelle Miral Galve sa serbisyong straight to the point. Aron masayran na makasama ang update sa atong buhisan dinis nasod no atong kauban karon sa Pikas Linya Revenue Officer 1 Sir Wendell Bentulan. Sir, may buntag nimo diya, sir. Sir Wendell, may buntag, sir. Yes ma'am, may buntag sa inyo dyan ma'am, may buntag sa tanan sa papinaw karon sa DSBC. Mapailaila lang din ko, no? Ako si Revenue Officer Wendell Bentulan, diri sa RDO 113. Ma'am, mangutana ko, madunggan ba ko ma'am? Madunggan ka, sir, kaya lang medyo noisy ang imuhang surroundings. Lagi ma'am, wait lang ma'am, saka na lang po. Sige po. So anyway ma'am, ang ako ang i-discuss karon ma'am, no, is mga tax updates. Anything sa karong as of now, ang kanang mga changes sa rate or anything na dapat i-remember ng taxpayer, no? So ma'am, diretso na ko og ma'am discuss. Sige daw, sir. Oo, para mahibaw may sir sa update nato, sir, sa tax. Go ahead, sir. Okay ma'am. So first of all, no, regarding sa VAT. So sa VAT, pursuant to RMC, bali sa trade law, gitanggal na nato ang mga BIR form 2550M, no, ang ato ang monthly VAT nga ginabayaran every 20th day of the following month. So gitanggal na siya sa trade law. Karon ma'am, pursuant to RMC 52-2023, kanang ato na siyang ginaalaw balik. So bali ang nahitabo, ang ato ang mandatory na lang jud is ang quarterly na VAT, BIR form 2550Q. So o lang na siya ang gina-file karon na mandatory, no, para sa taxpayers. Karon kay medyo sa uban, medyo bukat man daw nga ang 3 months gina-accumulate o ginabayaran ang VAT. So ang BIR, no, nag-release sila og RMC na pwede gyapon ta mag-file og 2550M or ang ato ang monthly VAT, and finish siya nga monthly VAT is wala na tay deadline. So at least magaan-gaan na nato og bayad ang ato ang VAT, no, nya pag-abot sa mandatory nga 2550Q, mas gamay-gamay na nato mabayaran. Sunod ani is ang mga changes sa rate, no, kay sa create law. So pag-create law, pag-issue sa create law, ipang-lower ang mga tax rate sa specifically sa mga sa income tax, sa percentage tax, no, kay mo ni siya ang murang ato ang tax incentives or pagtabang, no, na makabawi ang ato mga taxpayers or mga negosyante po, no, nga gaan-gaan po lang ilang mabayaran nga tax during atong pandemic. Pero karon pursuant to RMC 69-2023, ginaklaro na, no, nga mubalik na siya sa ordinary rate. So unsa ni siya nga mga taxes, ang percentage tax, no, mubalik na from 1% to 3% starting July 1, 2023. Sunod, ang ato ang MCIT or minimum corporate income tax, from 1% to 2% sugod July 1, 2023. And then, ang ato ang mga educational institutions or hospitals, no, kato mga non-stock, non-profit, from 1% to 10% sa balik. So, murag di balik lang ang mga rate niya prior sa trade law. Okay. No? So, sugod na siya July 1, 2023. So, Bali ma'am, no, at least na sa ngalan nga na on recall niyo ma'am is bali masabtan na po dito ako na-discuss ma'am, no, kay mo man to mga importante good, no, ang VAT and then ang mga rates regarding sa percentage and sa ato ang mga income tax. I-clarify lang po na ako, so ang nag-change lang, no, is ang katong minimum corporate income tax. As of karon wala pa kanang walay gibutang end term ang ato ang RCIT or atong regular corporate income tax nga, which is either 25% or 20%, depende kung asa mag-fall ang iyahang total assets and iyahang income, taxable income. So siguro karon ako lang po ang i-mention ang mandatory filing or mandatory usage of EBIR ni barangay. So karon para at least ma-aware ang mga taga-barangay nga nagapaminaw karon sa inyo, ma'am, no, na karon mandatory na mag-file through EBIR ang mga barangay. Kay before dili man giklaro dito sa regulation nga excluding barangay, karon giklaro na pod through pursuant to RR 4-2023 nga regulation
na appeal na ang mga barangay sa mag-file og EBIR. So unsa ning EBIR, pwede ra ninyo siya i-download no sa amo ang BIR website. Pag-abot niyo BIR website at tumog e-services, so pangitaon ninyong EBIR na dito ang latest version, i-download ninyo mo na to inyong gamiton pang file ninyo. So siguro ako pong i-mention ang ato ang mga, or at least mapahibalo no sa mga top withholding agents. So kaning top withholding agents mo ni siya ang kanang mandated by law no nga mag-withhold og 1% and 2% no. So 1% for the purchase of goods, 2% for the purchase of services. So pag namay gina-post ang BIR ma'am no nga mga top withholding agents from time to time, so if na post na mo dito sa website 1 month beginning the first month of the following month, no, for example gi-post mo during January, let's say any day of January 22, so sugod February 1 dapat obligated na mo mag-withhold sa mga purchase of goods and purchase of services ninyo. So mo lang to siya ng ma'am no, and if gusto lang mo og regulation pud ato or gusto nila regulation is pursuant to RMC 70-2023 po. Sige po. Salamat po guys sir sa inyong update aron mahibaw-an no, sa atong mga tigpaminaw, sa mga barangay, sa wan pang mga kalakip ining updates kabahin sa atong tax. Sir, naamamoy ka ng linya nga pwede mong matawagan or hotline or pwede ba Facebook nga kung naay concern ang publiko nga no need na mo anha sa inyong office? Asa ba mo pwede ma-connect sir? Yes po ma'am. Yes ma'am. Naatay Facebook page ma'am no. I-search lang ninyo ang RDO 113A West Davao. So naami group assigned ana siya every Monday to Friday 5 AM to 8 AM to 5 PM po. Office hours, okay. Yes ma'am. Sige po. So diha na lang mi mo connect sir, but for now since panagsaraman ta mag-uban sir, next time kung naamo i-update sir, pwede ra gyud kaayo mi dinhi abli lang amo ang linya aron makahibaw sab ang ato mga tigpaminaw. So kadto sir, napakay gustong idugang Sir Wendell. Sige ma'am, para ma-close lang po ma'am no, in behalf sa among RDO, si Ma'am Cherry Haldon ma'am, gusto lang namo papasalamat kay ma'am for this opportunity nga amo pong ma-share no or at least ma-disseminate ang information nga natay mga tax updates. Kay kani siya crucial pud ni siya ma'am kay at least makabalo pud tanong nga nanay changes sa rate no, dili magkamali pud ato mga taxpayer nga nagapaminaw sa inyo karon. So kato lang remind lang ko nga mag-file on time and also if ever na ay mga filing wala tay tax due no, ato na siyang i-file online ma'am. So dili porket wala tay tax due dili na ta mag-file, so mali na siya nga kuan ma'am no. So dapat pag even if wala tay tax due or zero atong bayro nun, ato gyapon lang i-file, ipahibalo na to kay BIR nga mo niya ato ang sales mo nitong kuan expenses and wala tay tax tax due. Lastly, Kato Sir lang, Wendell, just to emphasize, sir, nganong kinahanglan man gid mi magbayad, umahatag og tax, sir. Atong i-emphasize lang sa atong mga listeners kasi naaday maway bayad diha sa Luminaw. Opo. Sige ma'am. Oh. So ang first of all ma'am no, kay naagi na sa atong balaod no ma'am no, if naatay income in any source of income po, naagi dapat pud tay gina-share sa ato ang government. Kay ang kaning government dili po ni sila maka-function no sa ilahang mga functions, for example for protection or for development, wala na sila function ma'am if wala po na sila wa po tay contribution sa ila. So importante gid kay ang pagbayad nato sa tax. Ayan. So, mamayad tag tax para sa kalambuan sa taong nasod. Salamat, Sir Wendell. Until next time po, sir. Thank you sa BIR. Ma'am, thank you po ma'am. Salamat, Sir Wendell Bentulan, kasama Revenue Officer 1 sa Bureau of Internal Revenue 11. Mga kasama ko na may pangutana, pwedeng iagi dinhi sa atong sibihanan or sama sa ingon ni Sir Wendell, pwede ra kay sa ilang Facebook page. Radyoman Michelle